and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? Oo, makailang daily routine. Ikan sa inyo. Paingon din sa company. O niya, din sa company. Katos inyo. Wadi say pagsalig hapon nimo. Murag, siya na gud na problema na bro ba? Murag siya na gud. Ug dili ikaw. Ayaw ibasol sa lain bro ang problema nga imong gisugdan. Kay kun wa pa nimo buhata ang dili unta angay, di ni maingon ini, di ba? Sorry bro. Kay dili mahitabo nga maingon ini si Milan ni kun wa pa to nimo hatagig number sa aplikant. Ug kun wa pa siya manawag sa akong number, ug usa pa nakaila ka na ni Milan ni sa iyang kinaiya. Nga ingon siya ni ini ka sensitive. Gimahayan jud nako kung nabuhat bro. Kung may naunaan kang isilot nimo nako tungod sa akong nahimo sayo. Buhata na. Aron makabawi ka nako. Tanawa ka na? Mayo ka na? Sayop lang imong gihimo. Unya, tudluan pag ikon nimo glaing sayop? Usa may mahimong linugdagan ana? Ha? O niya. Sa man ako nga makabawi ko nimo. Ako nga makigsulti ud akong Milani. Inyong duha. Aron mapasabot ko siya nga nakasa ko ninyo. O dili kaniya angay nga pagkasadon. Okay. Ako mo ina sayo. Maayo ang imong intensyon. Pero ambot lang kung mamati ba sab ka si Milani nimo. Ug ang ako sab kay tingalig magdugang lahi na sa problema. Basta sutihin lang ko ninyo bro da. Kung unsay akong buhaton. Willing ra ko nga makabayad sa nga ako nahimo nimo. Ni Milani. Usa akong kinugos ni The Chelsea. Nakakadit. Ay, may tawag. Sige bro. Basta mauna to ha. Inanaw niya ako. Mabalik na ko sa among department bro. Sige. Sige bro. Oh. Si Chelsea kina may tawag. Hello, Chelsea? Langga? Daddy, kuha ako diri sa school ba? Kuha ako diri ba? Naghila ka, nga naman. Kasi may nahitabo ni mo, ha? Unsa langga? Hello, Toranding. Kanang migawas man siya sa ilang klase. Nga sayo pa man. Unya naghilak. Wa man musulti nga akong gipangutana. No, Reza masulti ng chains. Kung naon sa siya mo. Nagsige akong hilok. Wala siya awaya sud sa ilang room? Oh, wa man. Wa man ko no. Ingon sa ilang teacher. Nagkalater naman ko na naghilok. Ug mingon nga magpakuha ni mo. Umaw ba? Wow. Sige. Pahilumala na diha. Amami. Sultihi nga nagpaingon ako ha. O few minutes from now, nanako diha. Oo. Odong akong ingnon. Sige, Toranding. Ah, kaniyot sa... Oh, unsa man? Kuhin ba? Kanang, unsa ka dito ibong gingon dong? Ha? Kanang, few minutes ba to? Na nakadiri? Hay, pastilan ni mo Toranding. Tay. Pila ka minuto gikan karon ba nanako diha? Ah. Istorya sa Chelsea. Oo, dong. Ako seryahe. Pastilan ni mo Toranding. Pastilan. Maura din ay rason nga migawas kag sayo sa inyong klase bisan wa pay oras sa dismissal. Kadi ka mo ba ni mami ni mo Milani? O magpakuha ka na ako langga? Kadili na lagi ko ni Mami, Daddy. Kagiaway ka niya. Dili na ko niya. Chelsea.
Turanding. Ah, I am to the Chelsea dong James. I am to. Tuwa sa auto. Mauban gid kuno siya nako sa trabahoan kay dili siya gusto nga mauban sa iyang mami. Gusto lang, naon sa man mo dong, ha? Kalau ibag Chelsea, oy. Ikasubo na ko Turanding. Nga apil ka. Lasol sa binuon ning kamay ra gid unta kay nga problema. Ah, gamay pa rin nga. Hapit mo na mahutig luhas day Chelsea sa sige kinilok. Misamot ko ba ang matatahon? Gamay pa siyag mata, sa matagyod. Di na makita hapit sa kaubag. Akong gitawagan ta si Milani pero off ang iyang phone. Oh, gituyo. Oh, ha? Di naman sa damila ni Dong. Nga, gi-off man ang iyang cellphone. Di na siya nakigsulti ni mo. Makigbuwag na siya ni mo. Turanding. Kanang kuandong nga, basin bag kuandong, basin dong kuan. Pasabtalan siya Turanding. Ay, sige dong. Ako na bahala. Dado lang tataka pero kung may tubag pa lang unta si Milani aron nga mapibaw nako nga sayo na kong gikuha si Chelsea kung saon man lagi di man makontak mo nga di nila sa ka ha magpaabot niya nagkuan sa ko nagbilin sa kong message pero kung dili to niya mabasa o balik niya dinhi si tahon ka ikaw na sulti nga mo diretso na may pauli si Chelsea sa bahay gikan nga magpalit sa drive-thru para sa among lunch. Dawatan niyo Saman. para paniud to og pamliti. Hala, kwarta! Tibok 500. Di man ni makaon dong. May babag husto una na ni mga pasiaw ni mo Turanding. Hala, sorry dong. Ang ako lang ko doon tato nga mopahiyom sa kaba kay parehas lang gid mo sa Chelsea nga marag. Mang adlaw kayong hitsura. Masama na to Turanding. Mga to na Miss Chelsea aron nga mahilom na to sa pagsihilak to sud sa auto. Oh. Sige dong. Sige dong. Ay. Pastilan. Pagaloy taon na dong James. Kabuotan ini niyo. Noon sa Miss Milania. Dong James! May nalimtad ka! Flying kiss! Nge. Walang umansin. Bisag mulingi na lang unta. Huhay! Pastilan diri ka pa nang nako dong James. Di yung ka magmahay ay. Matagbaw yun ka. Kinili tamang yung kabuhian hangtod gadi ka mo lagom. Ay! Ay, Charlotte! Charlotte! Wisit. Nganong nisugot ka man Turanding? Nga kuhaon ni James si Chelsea din sa iyang school. Nga gipasabot man ako sa Chelsea nimo nga ako nga piton din kay mag-lunch mi sa gawas. Kalma lang ko dahil ni Lance. Uy, kalma. Hinahinayon lang na itong tingog. Kimawatas makabati, no? Abi na lang nag-away tawa ra bagyod. Unibahin po sa pagpugong ni Day Chelsea na mo ba ni Dong James. O sa bang ako katungod sa pagpugong sa inyong anak ko. Ay nga, ato gibuuba ni Dong James. Nga, iya man saktong amahan sa kaba. Pero giingatan naman kandaan nga mobalik ko aron kuhaon si Chelsea. Wa nimo sulti si James ana. Ang gisatihan, hoy. Manugong wa. Nya anong gidaman niya si Chelsea? Kuan ba kanang si Chelsea lagi mo ina mo si Dong James nga kuhaon siya dinhi. Kung ingon unta ana, nagpahibaw unta mo nako aron dili ko mabaw sa pagbalik dinhi. Makalagot. Kuan kanang wa gyud problema sa Dong James day Melanie. Kay isugot gid siyang ikaw ang makuha ni Day Chelsea. Pero wala kaapan lang kay si Day Chelsea miingon mga adto siya mauban siyang amahan ug dili nimo. Unsa? Ano? Ingon ano? O usap pa, gitawagan kang Sir James sa imong cellphone. At taybawan kang adto mo ba sa Chelsea niya. Pero off man ko na ang imong cellphone o niya, nag-message sa siya nimo. Ha? Wala ka makareceive sa message. Wala. Off man day ang imong cellphone, no? Saan rin tuwad pagkabasa nimo? Hilom Turanding? Kanang, kuan ba? Kanang, mutubag rin ko sa imong pangutanan, day.
Kung maingon ka, muhilom ko, aw muhilom ra pud gyud ko. Ano? Makalagot. Makalagot. Ano di ka maglagot, Damilan nino? Pag-istorya mo sa Dong James. Uy, mura lagi mo nag-iya-iyahay lang, nag-iya-iya. Unya, ang luya ni Nos, the Chelsea. Mga istoryahan ninyo tanong kung sa inyo problema. Hinahinay lang yun, hinahinay. O kanang dili mo magpataas, ha? Di mo pataas. Mamati mo sa usag-usa, heart to heart. O kanang inyong istorya mag-heart to heart mo. Kay kon maginingon mo, pirmi ini, no? O guway maayong pagsinabdan, nay? Na! Paingon gid mo ngadtos pa nagbuwag. Hingna ko makakon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!